guys! Happy Mother's Day na tantanan! Happy Mother's Day sang nanay. Happy Mother's Day nanay Lolets. O sang mother, Happy Mother's Day mother. Namas mother sa Dawis. Ilahas Dr. Timaan. Amping diha mother. O sang sister, Happy Mother's Day. O sang mga sister-in-law, Happy Mother's Day ni tanan guys. Amping mo kanunay. We love you! Happy Mother's Day nila Ate Jo, Ate Ani, Ate Patsy, Ate Binus. Happy Mother's Day ni Juntanante. Huwag sahang koan, Ate Christine. Happy Mother's Day, te. Happy Mother's Day ni Juntanan. Huwag sa tanang mother, daning kalibutan na. Happy Mother's Day ni Juntanan, guys. Isin, ang sarap ba na yung arang, uy, labi aga, koan. Happy Mother's Day. Dito ko nag-celebrate guys sa labahanan. Nalipay ko guys. Nahuman naghang labhanan. Nahurot ang labhanan tanan. Bahala guys. Kuan sa ko dito laba. Ito mahinanger. Naripod. Naglabhan. Puno na lab. Punos. Nilabhan ang mga hihajan guys. Maro na rin ukay-uka dyan. Bahala na. Basta kayo nahuman agamang nahuman naghang labhanan tanan. Guys. Mga uniform sa mga kuyas. Ay ugma, klase ana pod. Katasan na kamang basing gamatoy. Kasana ka kimi? Kasana? Uy, may paludlay. Naligo man na siya guys. Birthday. Ay, happy birthday. Happy Mother's. Na happy? Ikaw? Ha? Happy birthday man ko na yung skim-kim guys. Happy Mamadi. Adlauros mga mother. Maadong pag sa ulog, sa tanang inahan. Mga mother. Adlaw ron sa mga inahan guys. Adlaw ron na to guys. Marang Mayroon mo ligid-ligid sa sabutan mo. Di mo ligid ka sa butan parang inita. Paso sa may buhat nang yung magligid-ligid man. May klaro na papagabril guys angay ko magligid-ligid ros ka sa butan. Tangi. Tuwid pa oy. Guys, miss papagabril dari spikas bay. Ang skim coat siya. Dari naman mag date. Nah. Bitaw guys, ako may isang assistant dari. Tighakot sa isang tubig. Mag-make sa isang skim coat. Ikabot na rin ang tungkuanan. Ha? Kapa? Ikatikbot sa tungkuanan. Matibantay ka ng hugo. Tiaw. Hug. Tigbantay ko na kung hug siya. Tiaw ba? Isang yun ang papagabrilar si babaw guys na. Kirag-kirag. Asa pa? Huy, ginuukod. Lagan man na pa. Ato na. Guys, ang igunitag isang itungkuan. Tungko mas dada rin sa Pepsi. Yung skim coat sa ibabaw. Kung may kulbaan, magtanaw ni mo pa dir. Kung may kulbaan, magtanaw ni mo rin na ibabaw. Sa mga kung kulbaan, butong-butong na naghan. Tungko mo ba rin alanganin? Kaya pungkuan. Tamang ka. Kaya ang gunitan. Alright guys. Dari may mag-celebrate sa Mother's Day special. Dari may mag-celebrate sa mga Mother's Day. Duha dari mag-date guys. Skim coat na na kay mag-kuan pa man siya, mag-sikan coat pa man siya. Ugma ka mag-sikan coat pa, ugma human ni ron. Sikan coat na ka ato sad. Okay. So magsikan kot na mas pagabril guys. O mahuman ini sa karon daris gawas. Ito sliko di ay. Kader. Ha? Okay sa likod. Wala ha? Lagi. Don't worry. Hindi ako naghawid. Nakabala ka ang koan kinabit ako na sa tungod. Hey, nangulikan. Stop it up. Hindi na yung taon. Tabang, marangit. Yung tawag. Yung gansa. Hindi mamintana. Ha? Hindi mamintana. Uyag. Ngayon, sa kanumintana. Ano ba kan deha? Bakang talay. Tidong. Kung ba tidong Gabriel? Manahan na sa ibabaw guys, karong din sa maglisod. Kato mas ibabaw mo lisod-lisod. Pit na. Tabanog. Hala, nawaag tabanog. Sangit to.
Tidak ko rin si Papa. 1, 2, 3, go! May dadungan, guys. Ibalhin. Na. Isa. Uy, tuwang lang palit. Ang mga dadungan, guys. Ang probinsya ng Papa, si Kim lagi. Ang probinsya ng Kim, ang batang yaman. Sila kuskusan si babaw guys. Ang kuka, saka. Ari ko mo kuskusan sa ubos pala. May kuspas papagabrilog. Kung guys, skim coat. So, ato na pa siya to si babaw ron. Darata day, dali day. Ha? Ata dari atang ubanas papakay kita magunit ta tustuan. Basi aw kaysa Pepsi sang tungkuan guys aron man kay skim coat na to sa ibabaw. Nabu magizahang bandam ba? Sana kimi, ha? Ikabot. Next makeups na yan. Next makeups na gizahang kuan guys. Skin coat arong mahalo. Salamat ka Lord. Majo dari guys kay atbang majo dari guys kay kasagag hangin. Kuya lang padag hangin kay nagkuan man. Sig hangin init. Init ag hangin. Ang sana ba oy. Hinay pa. Mura ra bagkuan. Asa man ko magkabot dani dagto. Yan na. Dara ko. Mura ra bang makirang-kirang. Hinay ba za? Ay guys, makirang-kirang ang isang pungkuan na. Ako ha? Kato day hagdanan dato. Asa? Ito na to, hagdanan. Hindi nga ni Rimada. Uno. Hapag magkabak. Maglisid man gud guys og katong hagdanan kay agmada ka ram si ang makambak. Sige na. Ano gunitan? Asa pa dong mo gunit? Kaysa wait sa. Mura magkani. Na. Akong batay sahid. Bitaw. Ano kuwang? Nalalaman. O di apa dari di ah. Dari speakers. Unahan sa na ibabaw kay arong di mo lisod. Unahan sa pambutang na si ibabaw guys, pangpahid og skim coat kay arong di na maglisod dinig kuan di na magsaka-saka. Ditso na balang mawahiring dari sa ubos. Ano ni Ron? Bali ha? Lagi. Susunod. Papag mga lagi. Patibayan ng guardian angels na pa. Patibayan ng guardian angels. Patibayan ng guardian angels na guys. Lord. Nawa guys, sobras kainit ng alaja ng mga kasagbutan. Pero mga kahoy-kahoy na pampoy mga dahon nga green na dagan pampoy green. So kasagaran ng alaja na agsagbut sa mundo una. Ang delikado magdubdub masig-asa kay simbakon sa mga tay ng kadyo, mga buyers dee. Nuko. Mana amping gid tanan panahon ros. Ting init, magamping sa tanan para sa ting init kaya delikado. Dasang adlaw diha na paybay na sunog pa no. No. Dasang adlaw guys diha na paybay na sunog. Itos unahan. Luoy ka adto kay upat ra ba ka buki ng bata unsa. Mazugan ni kay murag nang lakaw mo tuhla pa no. Pag uli nila wala laybay. Eh ano ugdaw naman si naman lamay nabilin. Kuya ka adto panahon oy. Lit. Sobras ka init ba? Amping na dyan tanan guys. Yan pa na pa. Hilis. Hilis na yung kumagka. Makahilis hindi kumagka ng ko. Tikit. Sakit man. Sabon na. Nagdugo na. Nagdugo? Iyo. Buslot. Bensa. Kahilis na ng kuan kam? Aw gam? Oh, kahilis na ng skim ko tuguan. Magka.
Bye. Bye, peace. Bibigitin ka. Yan na guys. So manas Papa Gabriel to og butang sa first coat. Manatos babaw. Umpos mo lagi. That's just ubos. Ano? Beige color. Gagayag ko lang. Yes, sinaw. Magsinaw si Jano. Ito mapatulpo yung biscuit. Papod magsinaw. Gapot na. Na mahuman guys. Papa Gabriel nga naman. Nabuslot. Ala. Tangalistan. Jangi putos sa gitang kumagke kay arang na ni pisa. Kapit naman mahuman guys. Dari na laman. Dari na mas ubos. Agatos lojo ipawahi tong lojo guys kay mag agatos lojo ipawahi to si Jaog skim coat og nay masobra kay magsikan coat na magud sila dari sud. Sila pang gamitin ag skim coat para dari sud para sa sikan coat. So nahan sa nila sikan coat og nay mabilin. Ug nay mabilin sa ilang isikan coat dani sa sud og dress ko nga basta sa pa-applyan na tos lojo. Mas papagabrain. Hingat. Ito sakit. Pusa noog. Noog na lang iputos. Kita ito. Bira. Hawaman. Sorry. Ano, tambangan na guys. Pero tiwas ang Papa Gabriel. Dari na laman. Hindi una man ito si babaw. Yes, taka ba guys eh. Good. Busy ka Kim guys eh. Batang arang ka busy ka ajo. Growing. Ay nag-color ka be. Very good. Jahang gidada rig jahang gamit guys. Japang gidag jahang coloring book, jahang crayon. Drawing siya. Ano color? Big. Huy, nansa man na mo si Mod? Huy, ginoo ko tabangan ili nansa man na. Ang color naman. Huy, ginoo ng lipstick naman din tao. Ang ayaw pa de, kasakit ka ba na mamaak? Kasan? Kataw na stiil. Ikaw to ni mo makatulpon. Hilabot na nila tos lipstick. Ay di Oh, mo ni ang lipstick nga katong nawa. Nabali di ay. Hala. May ka nagilabat na. Garaon. Ate, wasan na yung color la. Very good ka nag-color ang bata. Nani gunitan? Ana. Haniti na magkamugunit. Haniti na magani ka musuwat sa imong name. Pagsuwat sa imong name, be. Daghan na og suwat, be, ha? Nani. Suwat sa imong name, anja, ha? Kanina humandani. Okay. Di lang pataon. Dude, sama na, be? Alam mo naging cute ka drawing. Alam mo naging himusa. Kinsa man ni? Ikaw! Tanaw ko. Ako kuno guys ni tanaw ko porma guys. Mo na drawing ni Kim karon ha. Imo na yung regalo na ha. Happy Mother's Day. Hindi, batangan tayo ko ba? Butang sa ka. Oh, ginawa ko ako kuno to yung drawing guys. Mantong hara kay pinaaksi pa sa isang papel na to kasi na bantajan. Isa ipakita sa papa. Drawing apod si papa day. Kim. Drawing apod si papa be. Ajo nomor unggoy ha. Ay, may kimuha! Parang busy has Kim na to oy. Pinaaksi pa sa pa. Niin sa mansan mo pa. Pa, tanawa. Mama. Araman ko. Kuya Opol, murumang nakerat. Nakerat man nag... Murumang nakerat. Taghampur man to. Mana guys. Wow, mati ka dyan. Pag-abril. Naol. Mana.
Sikangkot na sila ugma. Ano? Tama na. Abi ko si Papa. Ha? Abi ko si Papa imong himuan. Ang food na. Okay. Nade guys, di ako. Drawing ni Kim Kim. Ndak na pihang bay. Oh, di ba? Mo ipos Papa dai. Drawing apos Papa ha. Drawing apos si Papa ha. Okay. Good luck pa der. Laig sa jaha di nga anak ko ma. Sige. Good luck pa der sa mong porma. Agak-agak guys, orang ko pa ha. Mau lagi pakeratan. Nah. Pa, mau lagi pakeratan nih mo. Ya. Mau lagi pakeratan Papa Gabriel guys. Nah guys, sana kay itsura dan nas drawing ni Kim Kim parang Papa Gabriel. Hindi kayo magkaroon dami. Nakaka ipakita ni Papa kau dali. Ya, ri. Ano ako na pa? Ano pa? Oo na nga. Isus. Ako na manok. Ay, patanaw na, patanaw. Makita sa lari. Ito bang, ito bang. Manok lagi. Ha? Dai. Pag magsimurog manok. Nag-apa guys. Oh, ang gunit TV. Natag sami. Manok. Ano ka pa, Bi? Mura man. Hala pa, pareha man tapa. Mura man kaluza dari pa. Nga, cute man ka dai. Thank you. Thank you, Kimi. Napay star, napay heart, heart. Oh, salamat. Isa. Sa padahang heart. Oh, tanawa guys. Ito yung star. Kakapaka na yung star. Okay. Thank you, Kimi. Thank you pa, Mama. Thank you. Di magkahiluwas. Ayun. Birthday. Happy birthday. Agisang ganaya gasang great si Jan happy Mother's Day. Agisang nahiluwas kay happy birthday man kuno. Sama happy birthday. Hi happy birthday. Bus pa happy Mother's Day. Yung makahiluwas sa happy Mother's Day. Ano sa mga gila ha? Yan na happy Mother's Day. Siyempre tayo. Happy Father's Day. Si Papa happy Father's Day. Kasi nandito sita. Magahi deh sa pano. Magahi. Nice na guys. Nice na pa. Nice na.